Nangatarungan ang Malacañang kagahapon sa gipagawas niining 60 days nga suspension order batok kang Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama usa ka miyembro sa United Nationalist Alliance kun una ni Vice President Jedjo Marbinay. Matod pa ni Communications Secretary Erminio Coloma Jr. nga nasubay sa balaod ang suspension ni Rama. Girekomendar sa DILG ang 60 days nga preventive suspension kang Rama pinasaka sa kaso nga gifile ni Barangay Kapitan Victor Buendia tungod sa demolition sa usa ka center island ug street lighting project sa iyang barangay. Misang-on usab ang opisina ni Executive Secretary Paquito Ochoa sa rekomendasyon sa DILG sa dihang adunay nakit-ang merito sa maong kaso. Gitawag sa una ang suspension ni Rama nga usa ka political harassment.